Alayon sa nagsigamot ng pagsaulog ug sa padayon nga mga kalihukan sa ika-76 Charter Anniversary sa pagkahimugso ni Dakbayan sa Osamis ug sa kapistahan sa Birhen sa Kuta, ang Philippine National Police Osamis City Police Station ubos sa pagpanguna ni Police Major Dennis Tano ang Chief of Police nangandam na para sa seguridad sa katawhan sa Osamis ug sa mga dumudoong nga mga bisita. Niadto nakalabang Lunes adunay gipahigayon nga Security Coordinating Conference atol sa maong conference ana ang Sikan Mobile Force Company, Bureau of Fire Protection, CDRRMO, LGU, City Health, Coast Guard kini nga mga ahensya ang partner sa PNP ug sila ang ma-involve sa pag-secure sa mga activities alayon niining ika-76 Charter Anniversary ug sa kapistahan sa Kuta. Atong Monday, naatay gipahigayon nga Security Coordinating Conference to all security forces involved, attended by sa ato ang mga support units, ato ang Sikan PMFC, na ang Fire, CDRMO, LGU, atong City Health, Coast Guard. So mauni ang ma-involve na sa pag-secure sa mga activities na ipahigayon sa ato ang syudad in relation sa fiesta celebration. Si Police Major Dennis Tano gidahuman sa kapulisan ning Dakbayan nga dunay augmentation team gikan sa Sikan Mobile Force Company, 1st PMFC o Provincial Intelligence Unit nga mag-deploy og tropa aron pagsiguro sa luwas nga pagsaulog sa Charter Anniversary og sa piyestas sa Kuta. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.